Mayong gabi, kanatong tanan, mga igsoon. Ari na pugta sa pagpaminaw, sa pulong sa Dios, sa mensahe sa Dios. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Salmo Kapitulo 1, ug atong pagbasahon lamang ang bersikulo 1 ug sa 2. Salmos Kapitulo 1, bersikulo 1 ngadto sa 2. Ug ako kining giuluhan, buwag aron makapamalandong. Buwag aron makapamalandong. Mao kini ang pulong sa Dios. Bulahan ang tao nga wala magalakaw, tatambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasal, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Ug sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Mao kini ang pulong sa Dios, mag-ampo ta nga igsoon. Dalaygon namong Amahan, Dios namo sa langit. Kami miduol diha kanimo aron sa pagpaminaw sa imong pulong, pagpaminaw sa imong tingog, pinaagis sa mga pulong nga isaysay sa among taliwala. Naot pa imong pagkaablihan ng among pagpanabot espiritual aron amo kining maipanginabuhi ug dili lamang dawaton ug ikalipay sa unot, kundi ikalipay ug dawaton sa pagsalig pagtuo. Mao kining pag-ampo sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Bubuwag aron makapamalandong. Nasa tibuok kinabuhi sa Kristohanon dunay duha ka kinabantugang pulong na atong kasagaran pag sultihon. Mao kini ang bless ug blessing. Bless ang buot pasabot, mao kini ang malipayon. Blessing, panalangin. Kasagaran atong pagsabot sa blessings, mga panalangin material. Apan kung atong tan-aw ug maayo pinaagi sa konteksto nining salmo, dili lang kay material nga panalangin, kundi labaw kabiyon sa material ang blessings dinhi. Blessing dinhi ambot pasabot bulahan, malipayon, dili sa ingon nga dunay material. Kay bisan pagpuno ka sa material, wala gyud ni silbi kung ikaw naghigda na diha sa imong balatian. Dili ka na maka gamit og usa pa mang mga material. Kinahanglan nga dawat ka na lamang og tubo sa ginhawa sa imong ilong, ang imong pagkain paagi na lamang sa ulan. Nabuot sa Dios nga mo panalangin ka nato, sumala sa iyang kabubuton aron kita mahimong mo panalangin pod sa uban. Magadawatag sandayong o mahimutang sandayong sa kalipay o pagkabulahan sa uban. Panalanginan ta sa Dios aron kita mahimong panalangin sa uban. Now, dunay siguradong kondisyon aron madawat nato ang panalangin niining bersikulo. Primero, kinahanglan mo buwag ta sa gugmas kalibutan o ikaduha, mamalandong ta sa pulong sa Dios. So aron makadawat ta maong labawng panalangin nasibo sa kabubuton sa Dios alang kanato, primero sumala sa verse 1, kinahanglang mubuwag tas gugmas sa kalibutan. Basahon nato Salmo 1:1. Ulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni maglingkod sa mga lingkuranan sa mga mayugpito. Ang buot pasabot, ulahan katong nagabuwag diha sa kalibutan o sa gugma sa kalibutan. Kay kining gugma sa kalibutan, mao kini makapahimulag kanako sa Dios.
kalibutanon kung tawagon ni. Atong basahon ra gud ang 1 Juan 2:15-16 nagaingon. Juan 2 versikulo 15 ngadto 16. Ayaw ninyo gihigugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan nganuman. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diha kaniya. Bulag yun. Nahimulag ka sa gugma sama. O mao kini ang paghigugma sa kalibutan. Kay ang tanan nga ana sa kalibutan ang pangibog sa unod o ang pangibog sa mga mata o ang pagpagarbo sa kinabuhi dili gikan sa amahan kundi sa kalibutan. Kana nga kinahanglan gyud nga aron matagamtam nato madawat nato ang labawng panalangin, kinahanglan mubuwag tas gugma sa kalibutan o di gali ang mga butang nga hinungdan nga kita makasupak sa kabubuton sa Dios. Pagbulag dili ni paingon nga pagkamingaw sa imong pagbalin kundi mao ni ang pagpalahi na dili gyud ka matakdan nining kalibutan. Ang sala mahigsuon kasagaran mulihok nig anam-anam sa atong kinabuhi. Mao ni paghugo nato sa atong espirituhanong pagpanginabuhi. Mao na ang liho sa sala. Sumala sa atong bersikulo 1, nagaingon, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Naaang nini sa paghugo nato diha sa espirituhanong pagpanginabuhi kung nahigugmat ka sa kalibutan. Nanuman, maghinay-hinay ni og lihok sa atong kinabuhi. Primero, nag-ingon, magalakaw sa tambag sa mga dautan. Mao ni ang sasala paingon sa gugmas kalibutan. Primero, musubay ta, mulakaw ta sa tambag sa dautan. Kung atong hinumduman si Pedro, naunsa siya diya sa pagkahugma niya diya sa sasala nga iyang giluiban ang atong Ginoo, iyang gilimod sa ikatulo. Tan-aw nato. Primero sa Marcos 14:54. Nagaingon, og si Pedro nga nagapaantaw misag nunot kaniya gahangtod sa sulod sa hawaan sa tungkaran sa balay sa labawng saserdote og siya milingkod uban sa mga bantay og nagpadanag sa kalayo. Tanawa si primero kining si Pedro milakaw siya, no? Milakaw siya didto sa tambag sa mga dautan. Na ikaduha, pagkahuman niya og lakaw sa tambag, mutindog na siya sa dalan sa makasasala. Atong basahon ang Juan 18:18. Og ang mga ulipon og ang mga pulis na naghaling og kalayo sa uling kay matugnaw man ang panahon og sila na nagbarog og na nagdangdang sa ilang kaugalingon og si Pedro usab uban kanila nagtindog og nagdangdang sa iyang kaugalingon. Nagtindog mao ni hakbang, steps, mao ni ang sa paghugo sa atong espirituhanong pagpanginabuhi. Primero, mulakaw ta sa tambag sa dautan, unya mo tindog na ta sa dalan sa makasasala. Unya ikatulo, dili lang kay mo tindog, mulingkod na gyud sa lingkuranan sa mga mayubiton. Lucas 22:55 unsay natabok ang Pedro didto. Lucas 22:55 og sa nakahaling na sila kalayo sa taliwala sa hawanan sa tugkaran og naglingkod libot niini og si Pedro usab bilingkod uban kanila. Tanawa mao ni ang sa paghugo nato sa espirituhanong pagpanginabuhi ang gugma sa kalibutan. Mulakaw ta sa tambag sa dautan, indo kita sa dalan sa makasasala, hangtod mulingkod na ta sa lingkuranan sa mga mayubiton. Busa ang pagkakalibutanon, hinay-hinay ning bulihok sa atong kinabuhi. Kung do natay paghigugma sa Dios, mag-anam-anam kini.
no? May tabo ni sa atong pagtilaw-tilaw sama sa kaning maging addict ka og drugs o di gali ng wine kanang alak di gali sigarilyo magsugod magigas tilaw hangtod nga kuan na maghinay-hinay na og gamit na hangtod dili nagdutlan ang ilang tanlag og kauwaw kay tungod mura nagisubhan og puthaw mainit nga puthaw ang ilang tanlag munang naa na gyud sila sa sala dili na nila bation ang tagbuol sa sala sumala sa 1 Timoteo 4:2 nag-ingon pinaagi sa mga pagpahimuot o pagminaot sa mga taong bakakon kinsang mga kaisipan nga paso nga daw pinaagig binagang puthaw tubusa mga igsuon kining gugma sa kalibutan mao kini ang makapahimulag kanato sa hinay-hinay mao na nga kung naa ka na diha naglingkod nagkauban ka na sa mga mayubiton imong amigo na ang kalibutanon imo nang nga amigo ang kalibutan hangtod nga ikaw mamantsahan na mapatikan na ang imong dungog kauban nila hangtod nga higugmao na nimo ang kalibutan mao na ni imong kinabuhi sama ni Lot si Lot ug si Abraham sa dihang nagbulag sila kay dili na sila maigo sa dakayong luna sa ilang mga karnero ipapili ni Abraham si Lot kung asa siya mupuyo ay asa siya sa iyang pilion si Lot iyang yung gipili ang maanindot nga mao ang Sodoma maanindot daghang tubig na ay dakong promise murag makaingon lang na ay dakong grasya atong basahon Genesis 13 verse 10 to 11 nagaigon maigsuon ug gihayat ni Lot ang iyang mga mata ug nakita niya ang tanan nga kapatagan sa Jordan nga kinigi bahaan pag-ayo sa tubig sa wala pa malaglag ni Jehova ang Sodom o Gomora sama sa tanaman ni Jehova kini kunong lugar sa Sodoma sama sa tanaman ni Jehova o sa paraiso sama sa yuta sa Ehipto kung ikaw moadto paingon sa Zuha unya gipili ni Lot alang kaniya ang tibuok nga kapatagan sa Jordan ug mipadulong si Lot sa silangan ug na nagbulag sila ang usa ug usa unsay nahitabo kang Lot kay naikag siya sa pagkaanindot sa kalibutan iyang gipili dito na siya magstay dito siya nagpuyo hangtod na wagtang ang tanan nga nagtapos sa sala mao nang kinabuhi ni Lot so mao kini painundong kanato maigsuon aron kita makadawat sa maong labawng panalangin labaw nga pagkabulahan blessings blessed kinahanglan gyud mo buwag tas gugma sa kalibutan ikaduha dili lang kay ingon mo buwag ta sa kalibutan kinahanglan dunag puntay ipuli sama ba sa ubang mga tao nga magbagko sa ilang taras sa ilang mga bisyo kuhaon nila ang siligarilyo kuhaon nila ang pagdepende sa mga politika ilang kuhaon na pangwa sila buhaton dili na kinahanglan na imong buhaton ngayon mong kitangtang kinahanglan na ipuli nimo ang puli ni ini nagsuon sa diha nga mabuwag ka sa mas kalibutan nagaingon sa bersikulo 2 kung dili anaa sa kasubuan ni Jehova ang iyang kalipay ug sa kasubuan niya nagapalanggong siya sa adlaw ug sa gabi kaduha kinahanglan kita nga mamalandong sa pulong sa Dios bakante gali ang atong kinabuhi sa mga dautan o gugmas kalibutan kinahanglan na agi ipuli mao kana ang mamalandong sa pulong sa Dios sumala pa ni Pablo bahin sa iyang lawas siya Kristohano na magyud apan naa pa sa siya iyang lawas naa pa ang unodnon nga pangikat bahin sa iyang lawas nga naa pa ang unod ato kining ampingan pinaagi sa unsa pinaagi sa pagpanginabuhi sa pagtuo usaw nato ang Galacia 2:20 nag-ingon si Pablo dilansang ako sa krus uban kang Kristo dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod
nako. Buto sa ni Pablo, usan siyang bagong binuhat. Kristohano na gyud siya. Si Kristo na nagpuyo kaniya, ang iyang kaugalingon puy anan sa Espiritu sa Dios. Naapa siya ining lawas. Naapa nining kaikag ining kalibutan unod nun. Kung sa iyang gibuhat, sa iyang lawas. Ngayon si Pablo, ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong ginakinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios. Busa ang atong lawas karon nga naa pang unod, kinahanglan ato ning paningkamutang ipanginabuhi sa pagtuo. Pagtuo kang kinsa? Ngayon si Pablo, pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Pagtuo kang Kristo nga mooy mi pasaylo sa atong sala, mo'y nagluwas kanato, mo'y nagpakamatay alang sa atong kaluwasan. Ana nato ipanginabuhi ang atong tinuod, ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, ang atong kinabuhi. Kinahanglan magkinabuhi kita sa pulong. O kini kinahanglan og pamamalandong sa pulong sa Dios. Kay kung walay pamalandong sa pulong sa Dios, dili magdako ang atong pagtuo. Kaya ang pagtuo mag-abot sa pagpaminaw, sa wali, sa pulong sa Dios. So unsa may atong kalipay, maoy mo dagit kanato. Kung kalipay nato mao ang pagkinabuhi sa pagtuo, manigsuon na agud ka, mulambog gud ka, ug mahigugma gud ka diha sa pagpalambo sa pulong sa Dios. Tanawang Roma 1:17, nagaingon, kay diha sa maayong balita, ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios na pinaagi sa pagtuo, ngadto sa pagtuo, sumala sa nisulat nga nagaingon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. So busa ang namatarong, no? Ang namatarong nga si Kristo na nagpuyo kanato, apan napata sa dawas nining unod, ato kining ipinangabuhi sa pagtuo kang Kristo. Kay tungod si Kristo lamang mo atong gahom na may atong ibutang sa atong panungduman hunahon kasing-kasing nga kita niluwas ni Kristo, dili gyud nato matagaagluna ang dugma sa kalibutan. O pinaagi diha sa pagpamalandong nato sa pulong atong ilublob ang atong paglingon, maligo kani sa pulong, wa gyud na ang kalibutan o gugmas kalibutan sa atong kinabuhi. Uto sabot, nagita diha mamalandong sa pulong sa Dios. Apan kung unod nun ang mutuhok sa atong lawas maigsuon ang kalibutan kung sa may atong makinabuhi, atong iwakli ang pulong sa Dios. So unsa may atong pagpamalandong karon igsuon, unod nun ba o espirituhano? So busa kinahanglan kita na mamalandong sa pulong sa Dios. Ay mauni makadagit ka nato ngadto sa paglambo sa atong pagtuo kang Hesukristo. Mamalandong ta sa pulong sa Dios. Mauni magpahilis sa atong kaikag sa unod. Sa diha nga mamalandong ta sa pulong sa Dios, ato pang gipakusog og papuyo ang Espiritu sa Dios aron kita hilisan diya sa gugmang unod nun na kalipay nining kalibutan. Busa dili lamang nga magakalipay ta sa pulong, mahimo kining tuburan sa espirituhanong pagkaon nato sa matag panahon, anong lugar. Busa ana maggikan ang atong kusog diha sa pagsalig sa Dios. Tumala sa giingon dinhi sa bersikulo 3, atong basahon ng bersikulo 3, Salmo 1:3, og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. Tanawa na, ang usa ka tawo nga naagyo diyan og sige pamalandong sa pulong sa Dios, may sama siya sa usa ka punuan sa kahoy, no? Na bisan pag unsang panahon naagod mamunga gyud siya. Dili gyud siya matuyo sana kanang mauga, no?
sama sa punong kahoy. Nga naman, kay ang punuan sa kahoy, ang iyang mga gamot, mukabot ngadto sa tubig kinabuhi. Ato ra kung basahan ng Jeremiah 17:8. Jeremiah 17:8 nag-ingon, kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan o makakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba. Ang iyang mga gamot katag ngadto, mukuyanab ngadto sa daplin sa mga suba ug dili mahadlok kung muabot ang tig-init. Nga naman, tuwa man ang mga gamot sa tubig. Hinunua, malunhawon ang iyang dahon o dili maghingiros sa tuig nga hulaw, di muhunong kini sa pagpamunga. Subusa, unsa may iyang pagabuhaton, nagyod siya madaugon sa tanan. Subusa mga igsoon, unsay atong uluhan sa atong mensahe, buwag aron makapamalandong. Buwag disa sa gugmas kalibutan aron makapamalandong sa pulong sa Dios. Kung sa may leksyon ni mga igsoon, primero, atong tagamtamon ang panalangin sa Dios dinhi nato. Atong tagamtamon ang pagkabulahan, malipayon tungod kay kita miluwas sa Ginoo. Aron kita iyang himuon nga panalangin usab sa uban. Ang atong natagamtam nga blessing dili lang alang kanato, kundi alang mamunga ta sa uban aron ang uban usab mapalig-on. Mao ni dakong marka nga kita nagtubo og nagkahamtong Kristohano. Ikaduha, mao'y gusto sa Dios nato nga kita mabungahon, nga kita naagyod sa panalangin apan kinahanglang mahimo nato ang mga kondisyon. Unsa may mga kondisyon sa Dios alang kanato? Primero, mubulag ta sa gugma sa kalibutan o ikaduha, lusbog ta sa pulong sa Dios, mamalandong ta aron kita mamaling-on sa atong pagtuo, walay luna ang gugma kaikag sa atong mga unod sa kalibutan. Mag-ampo ta mga igsoon. Kalaygo na mong Amahan, salamat sa inyong tulong, mo'y makapalig-on sa among pagsalig o mo'y maka desire na mo, Lord, nga hinaot pa nga kami mo mamamalandong pa sa tulong kay tungod kay among bibig sa among pagpamalandong mag-anamig tubok ug mahilis gyud ang kaikag sa kalibutan ug labi na sa tanan naagyud magtubok malig-on sa pagtuo diha sa imong pulong ug kami mahimong madaugon nining kalibutan. Salamat Lord mo kining among pag-ampo sa ngalan ni Kristo na among Ginoo mo niluwa. Amen.